mga igsoon, good morning. This is Gawens once again. Akong ipahibalo kaninyo mga igsoon nga karong adlaw adun natay CCLEX update. So sugod sa tadari sa Cebu side and then sa sunod adlaw adto na punta sa Cordova side. So hangyo ko ninyo mga igsoon, kuyugi ko ninyo aron makita nato kung unsay mga bag-ong updates o mga kabag-uhan sa maong tulay.